Okay, sayo pa day sa kahapono no. So na po nakuban ang mga buang day kay karon maglamo o namon imong titas na mo taga nahaw kinot na mo sa kabagnot. O nang hiwi mga nawani kinang lakaw man kinawa may nagabi og mga karlang nga isagol sa bidignit. So karon ani nakalimot ko magbinignit man dimi no. So nang hiwi mo nawanaw ni kurbada ang mga animal dira o hapit mga tumba. Kay mao na mga tagaw kay motor, mura magkaron pa na kasay pa na. Umo na nagkusog na padag basikat inig sikat skits klubian o man hapit nga tumbas kilid. O hunong mediha kay mangita mi daglobe. Dra ang ngita mig lobi diha o naghawid ang animal o naghawid o patakar ang dughan may sama na ni dughan na ang motor to ana mo tiskitos pabayag o gabre na ang mansyon diha nga daghang ibugas dira nga puro tahop diha nagitulo niya na nang guna kay mo kuno ni pang kuan nang lobi o nagwapog jacket sa maglampas maglampas sa man mane nang gawas mi ana nang gawas nagwa mig sa ako diha kay mamuwak mig lobi mayra magamuak inawat biya o mo naguna o nag-animal ang naguna na otora o mo na diya nakatawa mo kan animal ipanigwas sa mga karlan diya wag pana o mo nagiibot na yang sus Ginoo nga naw marag palaw ang giibot niya na o ya din nga pinitan legendary kin ng tawanan na mayra mag-iyaha nga di ra ba na o nagipang-ibot na sa mga buang tuwa na madaygo ron pispa ning mga buang tuwa na o gikuan ng tilapia o hiritan mo sa mga kawatan na pod unsa man ning mga bataan ni nga nagsupatay sugog di ang kitag ba sayo ng tilas sayo ng tilas okay to na lima ra kabog nakuha ninyo meron inyo niuli na po mga kawatan niuli na po kay wa mo nagkuha na po mo ni among isago lang mo nas binignet kanang kape diha o kanang asukar diha narang kawatan na problema na ata mangwa ni dala susura mis batungan diha gipang-ibot na mo na mug naglakaw-lak ang nami ako agree pagayami mo sus Ginoo ko nga naong marag nagrambutan Ginoo ko nagsisayo din na siya pinakirikir nga meow ano mis birme di mi ikaw kasubig gilambo sa buang mer mag-iha di rabah kamanang rabana nangaway na siya diha o gidara niya na og dito ingani daw niya pag inlo di nakakaon anig bidignet kaman mo bidignet pagkadamanda mo ninyo kung magbidignet mo di mo magpaso-laso og tao ko sa kaon ko sur bagay mga batarbo maragbao sa kaon maragbako batarbo maragbao so na may taon mo magbilignet kay mo plano na daan di kay maghulat-hulat pa mo magpasod-hasod pa mo sa mga tao mamamong na kaminot magbilignet pasod-hasod pa mga tao ada gamay mga trabaho kita pa po pasagol so na may taon mo maganda mo ug mabilignit mo karong binisanto di kay maghasod-hasod mong tao kay namatay mga kamot mata na pongkol wala ko pagaling pa ko karon galing na bayot wala mabilignit mga sagol sa isa to bukto sa kabayo lubot sa kandeng na may plano na magutong na ko grabe naman kainit masaka pag lubib masaka matay kang tali napay bunot lubib guna sa man pahina humana na bunot ang buang ana humana nagyaw-yaw o di gipangpanan na mga kompleto na ni among mga lobe unyag ka na usa man na usa isagol na mo maram nagdaw animal usa man na hawa may tawa na si katawa nga patakar ang pangwa ang isa din nang mansyon na mo prugtahop sa di na mo ning uli na mi anag pas amis karang kinawat ang motor dayon na mo mo di na nasaka yung buang patakar giri lubag-lubag ni 150 kurba daw patay dayon awa na di kabarog o na lupig pay aduan ni ron kusog na kay dagas mga animal na grabe na kasulipad kayo o na gilabyan na namo ng balidra sa among silingan nabot na di mi ani dai dali ka kusog na gid padagi sa ni buang no nanay di among saging namo diri wow ko masuko paliwanag lang unya na ang lobe abot din ang amo ding recruit din amo na to ang tilay grabe itom yang bagtak grabe ka puti mo na yang gikot-kot na okay na ba ni Ribay na ba na din masisaning na among niskapi diha boss nyag kuan ni karlang ning dito nga amo nang kinawat trabahos tundan usab na pwede tundan di ay sige amo nang giapil lang namo nagkuha di amo lang ihatag namo kang busing kay mo na munutos binignet kay legendary mo kuno na siya mao na sakay human no kanada nakuskus ta may kaldero dra kay gilat-anan ko pito kubok baka wa mo gibisan lan pod wa mo gibinlan pod oy nara kana na putong legendary na ra mangluto ay binignet kinsa man ni anak si ko anay kulagdong ni anak ni Jojo nga Bilma mane mo na nangula mi bahal ang kalbo diha mo nagpanadta din ang mga karlang ng kinawat ngising-isi po ni animal nga hapit ang mga tumbagay na barag si ado mo na diha wishing ra dira istorya di sa mo legendary nga kagwapo ba ni mara magikan sa Mars oh my god gigatabang din si Jojo din diri Jojo nga gamay ang hinluan na namo na diha kay amo rin ang sugdan unya kung saan pagluto ng legendary kita din pinakagwapo mo ni pinaklaming isago sa dignit uy mami come in Dubai madaro yan na mga gwapo di kon ra bang singisi ra ba mo man trabaho gud sa mga gwapo go di man patabangon kay si mapas mo ba nya sama des kutsilyo lisod na kayo mahal kay gasto mo na diha
O dam, busy lagi si istorya dira daw nga hapit ko daw masakpan tong wagakarlang niya. Hapit pa nga tong bakay 150 mati ko suga magpadagan. Mo na. Amo ras binignit nga diri santo ra baro nga. Wa ra ba si Lord karon? Kay basta kay wa pa daw si Lord anak nang di ta magpakusog padagan. Mo na oh. Nalami na on iabotin among ko na mong gisugo ang pakautog dis. Okay bye. Pwede na to. Anyo na jis. At mo tong nilakaw siya salamat may gipo. Gipo selkos buang. Ning gawas ko ubong nga dugay ra ning gitaguan. Gikilig din namong tag balay kay namugluto daw mga legendary order kuan. Mananginadta na may diha og kanang kuan saging amot asa na po nagginawat pod. Manam legendary kato-katawa ra siya yawa unsa man ning lutuanan di. Makatawang pud kanay bay. Amo to nga ako sa dapat ingana mo gina kinabuhi gyud dapat magbinignit kita ni kay Bernie Santo magid karon. Mo din na nagkata-kata nagkuan ko dra nagyawa ko dra kay wa kuno doy kahoy daw ingon to legendary to ato na yuko to yawa man nga trabaho ni nga. Kapoy layo kayo nga mo ni wa may ubin diri. Subin to magbalay ubin. To ra ubin balay kay na may trabaho to. Di mo to man ni. Problema daw siya kay luto ba di ubin nga to pa ubin balay. Mo na ngising-isik ko dira kay markukira daw. Salig daw siya o nya. Kaya gitadta din na daw na ako ring butang kurtina kay nanimaho man ding pansit ng kurtina maring itahan mo siguro yung mga silingan siguro. Mo na o. Nagipaspas na kalit ra kay para di kay maklaro ko gwapo kay mo may gituyo ko nila na kay suyaan man kaon ko dira mga animal o na mo na isago na sa binig na kay pangaw naman hino ano man nagpamilin ka na o nagpaibog-ibog na sa rabia mi rabag ilaha kinawat biya niabot to sa naibo diyan aibo to ha sa naibo klaro kayo wabi ta mabuta mo na legendary mo katakatawa ra de kusukasan ra o naabot itsoy de nang haga so man ni nagarlyon naman ni mudagan hino nun sa man nga pastilan o kaon na sila paspasar budaan ni podo grabe naman ni sa Canada no nagbitbit din ang legendary na kay amo na sugdan din namo kay lungago na namo nang binigbitira o gitan na gito magbuti ako klaro okay ra ni para kaya ra ni mo ni itak na nagsigahan niya nagrabe singisi na pero sa tuda na suko na si unang tatado kung saging grabe ka kusog ni tatabring ni man grabe ka gwapo pud ato grabe ang saging na o nagtanong mi table pangutan mo harpet ni mutak ang parta mo nang okay ra ko kaya na mo ni bugas diri kay unsa ko magin nga mais pagid din na mo na nang okay ra kay taklo ba na pak. Wala itong dagan ng isa. Pagod ko ang lubi dito. Grabe rin. So, ni. Uy, naluto naman. Dalian na ba ni? Grabe. Grabe man eh. Uy, kadali na ba naluto? Grabe. Bilim kita ko anong luto ay yun. Ikaw pa lang pagtakang paghaon. Luto na. Grabe. Mo ni, klaro na dira. Account-count ni manimal. Kusog itong mga tomato sa likod. Grabe. Wala man itabang rin. Wala bagay itong krap kapoy. Magluto. May pumtipa. Yung ipamilya ito mga. Hindi naman ko sa mga plato. Raba. Mana ako sa kaon. Lami. Agin na yun. Basta kinabot kami ginabay. Basta kaon na yung isa doon, grabe, utok ang ito, grabe, may kimbiligit, o man na ni, last din ang pangaon din na mo, no, so damo na ginako ni, kaya grabe, nagsakit siya, tutun lang yun, o man na ni, bye-bye, taas pabandi ay, o sige, kaon pa din yan na, abot yung mga surambaw, bye-bye.